Okay, welcome to my FB page and YouTube channel. Kini inyong lingkod si Pastor Armando H. Montero ay nagbabalik sa ating main team, The Gospel of the Kingdom. Mayong buntag kaniyong tanan mga kaigsunan na shout out to Luzon, Visayas and Mindanao. Adlaw nga Thursday karon napit sa 1 sa bulan sa Mayo, year 2025. O gato na pong ipadayon ng atong nabiyaan nga mga ah, pagtuon. O wala tay puas pag research sa mga pagtulunan sa atong Ginoo og nagkalawom ang mga pagtuon nato diha sa balaang kasulatan og nagkabugat tungod kay ang Ginoo niingon siya nga you cannot bear now, so dili din ay pwede nga ihansak dayon nato sa Dios kini kanato ang mga pagtulunan. At this point of time mga kaigsunan ini nga buntag atong review na ang pagtulunan may tungod sa three kinds of garment, no? Three kinds of garment. O ato na nga sugdan ni Galayg Zone, sa di pa ko malimot, shout out sa tanan nga mga kabinanted pastors o kabinanted churches. Hinaot nga nining punto nagasubaybay kamo og inyo kining humanon sa pag-view o gayaw gi-scroll Galayg Zone. So atong mabasa diri sa balaan nga kasulatan, mahitungod kini og garment mga kaigsunan. Matod pa dinhi sa Mateo 9:16, walay bisan kinsa nga nagabutang usa ka tapak nga tinabas nga bag-o gayod sa usa ka sapot nga dunot na kay ang tapak bingkas sa sapot og magadahan hinoon ang magadag daghan noon ang gisi, no? So ato makita diri Galayg Zone nga dili day pwede tapak-tapakan o ayom-ayomon lang ang daan nga bisti og imong tapakan og bag-o kay magisi na hinoon, no? Samot na hinoon og naghang problema. Dugang pang pasahi sa Biblia, Revelation 3:18 na nagatambag ako kanimo nga kanako magpalit ka og bulawan og inulay sa kalayo aron madato ka og mga bisti nga mga maputi aron igasulob mo sa imong kaugalingon og aron ang kaulawan sa imong pagkahubo dili igapadayag og tambal nga idihog mo sa imong mga mata aron makakita ka. So mao ni ang ikatulong nga pasahe diin gi-address dito sa iglesia sa Laodicea nga diin sila hubo sa tubangan sa Dios. Og ang bisti mga kaigsunan, matod pa sa Hebrews chapter 1 verse 11, sila mga wala apan ikaw magapadayon og silang tanan mga daan ingon sa usa ka bisti. Dalaygon ang pulong sa Ginoo atong ibasa sa di palang dugay o ginaot mga kaigsunan na atong hangyoon ang malang espiritu sa pag lamdag sa atong hunahuna kasing-kasing og tagaan nato luna sa atong mga tagsa-tagsa kahunahuna kasing-kasing ang pulong sa Dios aron nga sa ingon niya na aduna tay pundasyon o sa dili pa ulahing tanan tama ang atong pagprepara mga kaigsunan. Kini nga tulo ka klase nga bisti mga kaigsunan dapat gyud nga masabtan nato kini. Tungod kay ang bisti atod pa sa atong ibasa ganiha magkadaan og di na pwede ayom-ayomon og sa diin nga wala na kay bisti papaliton ka diha ra pud ka magpalit matud pa sa Revelation 3:18 diha ra pud ta magpalit kang Kristo, no? O kung ang imong bisti nahugawan na naatay gitawag nga washing of garment, so naatay pag-apply sa law of cleansing. Pan mga kaigsunan tong sa ipadayon ang mga pagtuon nato sa unahan matud pa dinhi sa dunay tulo ka mga sinina nga gitanyag ang Dios, no? So mo nang three kinds of garments. Una dinhi ang bautismo diha sa tubig. So pinaagi sa bautismo sa tubig madawat nimo ang unang bisti, that is the metaphor, no? O sa Galatians 3:27 nga human ka mabautismuhi nagsulob kag Kristo. Ikaduha ang bisti sa pagkamatarong. Sa diin nga ang gihatag sa Dios nga bisti ngani kanato ato ning giampingan, ato ning gilabhan, ato ning gilimpyuhan sa kanunay o ato kining giander sa law of cleansing
So nagapabilin nga naa kay bisti og nahit nimo ang ikaduha nga metaphor nga bisti nga ang bisti sa pagkamatarong. Kung nagamping ka o nagatuman ka sa mga balaod o sugo sa atong Ginoo, mahit nimo ang lawas nga dili madunuton. So that is literal. Usbuna ko mag-igsunan duha ka metaphor nga bisti, ang 1 ug 2. Ang sa oras nga nadawat nimo ang bisti panahon sa pagpabautismo o ginaay mo ang first baptism, first good works, o nana diha tanan sum up na ang kining tawag metaphor wedding, metaphor garment, o kanang gitawag nga bisti mga kaigsunan, o sa diin nga imo nang giampingan, metaphor pa man na mahit nimo ikaduha o ang ikatulo mga kaigsunan. So padayon ta mga kaigsunan, dunay daan ang gipasahay sa Biblia sa mga kaigsunan sa Isaias 1:16, ituslob ang inyong lawas sa tubig. Pag mahinlo kamo, ibutang sa halayo ang inyong dautan nga mga buhat gikan sa tubangan sa akong mga mata, hunong na sa pagbuhat sa dautan. So daan ang gisulti sa daan nga tugon mga kaigsunan nga ang kining pagtuslob diha sa tubig. Hinanglan gini nga mangwan kita, gitawag nga mikbi sa Hebro o ribap sa tuwa kung ano na tay mga alanganin sa tuang kaugalingon, o kung pila nimo nga daghan ng mga kahugawan nga nakomita nimo sa tubangan sa Dios o nabug-atan na, no, o kining bisti kung puno sa hugaw dali ra kay na madunot, no, o na mga kaigsunan sa literal. So sa espirituhanon kinahanglan nga ato kining labhan o ato kining gitawag nga i-under sa kanang gitawag nga love cleansing, ituslob yun, dili wisik-wisik, dili pudbo-bo, matod pa rin si Isaias. So ikaduhang Korinto City 1, busa sa nabatunan nato kining maong mga saad, mga hinigugma, hinluan ta ang atong kaugalingon sa tanang kahugaw sa lawas ug espiritu sa paghingpit sa pagbalaan diha sa kahadlok sa Dios. So kumpleto na ang sa New Testament mga kaigsunan. Although na adunay mga revision apan na nahimo kining na simplify tungod kay si Kristo naman mao ang naghalad gid mismo. Una nga ang mga pamaagi sa love cleansing sa atong panahon karon, lawas og espiritu, no? Gusto sa atong Ginoo nga hinlo ta sa sulod og makanunay ta nga manghugas, kanunay kita nga mahinlo ngaliin ang atong kinasuluran, mo magini bugat kay nga makapahugaw sa atoa ug makaapekto kini sa atoa nga garment of righteousness mga kaigsunan. Mao na nga lampurnas gyud, no. Kung contaminated ta sa gawas, nakatambong ka og patay o diin na nakahandol ka og patay o whatever, o kini mga babae contaminated sa maong pagrigla, so ang solusyon mga kaigsunan mikbi, no, ituslob gyud ang lawas aron nga taingon niya na dili baho sa tubangan sa Ginoo, no? Tungod kay ang atong Ginoo adunay ilong. Dugang pang teksto sa Job 29 bersikulo 14, gisulob ko ang pagkamatarong og kana nahimo nga akong bisti. Ang akong hustisya nahimutang ingon sa kupo og purong-purong. You see? So mga kaigsunan na ang katawan sa Ginoo gikan sa Old Testament nga pakigsaad hangtod sa New Testament wala kini kalainan, nakalahi-lahi lang ang mga dispensasyon nini apan sa word nga kabinet doon na gitawag sa atong Ginoo nga continuity o everlasting covenant. So disimtro gyapon sa atong panahon karon mga kaigsunan ana nga angayan natong hinuktukan nga ang gitawag nga bisti nga gihatag sa Dios sa tuwa dapat ato ng kanunay gisulob. Dala-dala nato kanunay ang identity sa ato ang Ginoo ang mao si Ginoong Hesukristo kay have put on Christ. Dapat dili nimo na buon, dapat imuha kanang ampingan o imo kanang labhan sa kanunay sa matag karon ug unya.
So dugang pa adunay duha ka mga sinina nga gitanyag ang Dios, ang bautismo diha sa tubig, ang pagkamatarong. So repeat na ni mga igsoon no. Buhat 22 bersikulo 16 o karon unsa pa may imong ipaabot tumindog ka og magbautismo og hugasa ang imong mga sala sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo. So dinhi sa kahimtang ni Apostol Pablo mga kaigsunan nga diin nakabig si Pablo o gibautismuhan siya og mao kadto ang 251 kamikbi nga naangkon ni Apostol Pablo mga kaigsunan. Og dugang pang 1 Peter chapter 3 verse 21 agig hulad nini ang bautismo sa magaluwas kaninyo karon dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa lawas kundi ingon nga tubag alang sa maayong kaisipan ngadto sa Dios pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. So nining bahina mga kaigsunan ang bautismo makaluwas mga kaigsunan. So dili kini kaluwasan sa imuhang kalag kundi kaluwasan kini diha sa bad conscience mga kaigsunan nga diin naghisgot kini sa ato ang sinina nga diin to kining gimintin nga nagprepara ta nga dili ta hubo sa pagbalik sa ato ang Ginoo. So mao kana ang kaluwasan nga giisgutan dinhi sa 1 Peter chapter 3 verse 21. Doon kini connection sa covenant salvation mga kaigsunan. Dugang pa sa 2 Corinthians 7:1 so subli na ni mga kaigsunan nga diin may tungod kini sa paghinlo no usa sa nabatunan nato kining maong mga saad nga ang mga hinigugma hinloan ta ang atong kaugalingon sa tanang kahugaw sa lawas o sa espiritu. So lampurnas kini mga kaigsunan. Mao na nga ato gyud kining pagahimuon o gi-apply gid nato ang rebap o kung gikinahanglan. So walay problema dinhi sa to ang nasod tungod kay abundansya kada og tubig. So dugang pa Isaiah 61 verse 10, ako magakalipay sa dako sa Ginoo, ang akong kalag nagamalipayon diha sa akong Dios kay iya akong gibistihan sa mga bisti sa kaluwasan, ako gisuloban niya sa kupo sa pagkamatarong ingon sa pamanhunon nga nagadayan-dayan sa ihang kaugalingon sa usa ka purong-purong nga bulak o ingon sa pangasaunon nga nagapadayan-dayan sa ihang kaugalingon sa ihang mga mutya. So mao na mga kaigsunan ang purpose sa diin nga atong i-maintain ang ato ang duha ka metaphor nga garment mga kaigsunan nga dapat suot-suot nato ni ato kining nga giampingan o gilaban sa kanunay aron sa ingon niya na atong mahit ang ikatulo nga garment nga which is the literal, that is the divine body. Dugang pa mga kaigsunan pinadayag 16:15 tanawa muani ako ingon sa kawatan bulahan siya nga nagalakaw nga nagbantay sa iyang mga bisti aron dili siya magalakaw nga hubo og makita nila ang iyang pagka makaulaw. So luoy kay mga kaigsunan no. Piling nila nga limpyo, piling nila nga tama ilang preparasyon apan bagsak di ay no. So naa magyoy mga pangunahuna nga daw naipulong daw adunay sa kadalan sa tawo nga daw matarong adunay ginahuna sa tawo nga daw hinlo no. Proverbs 30 verse 12 yata na nga niin naghuna-huna sila nga hinlo sila pandili di ay hinlo sa tubangan sa Ginoo. Dapat mopalo gid ta sa instruction nga diin nga suwak na suwak sa atubangan sa Ginoo. Sa law of cleansing mga kaigsunan dili kini dapat nga kana nga problemahon mga kaigsunan. Ani kay daghan gani kayong natakdan sa mga pagpanghinlo sa mga Hudyo ani kaniadto wala tudlo ang hintils pagpanghunaw no pero sa pagkakaron ato makita nga manghunaw gayud maskin dili sakop sa katawhan sa Ginoo kaniadto ang mga hintil way tuli pero karon nagpatuli na maskin dili sakop sa iglesia sa Ginoo tungod kay nakita nila nga maayo nga ang pagpanghinlo. So cleanliness is next to godliness. So mao gina mga kaigsunan. Dugang pa pinadayag 3:18 tambagan ko ikaw sa pagpalit gikan kanako og bulawan nga inulay sa kalayo aron madato ka
og maputing bisti nga imong igasulob aron dili magdayag ang pagka makaulaw sa imong pagkahubo og tambal nga dapat sa imong mga mata aron ikaw makakita. Muna mga kaigsunan, ang open mind mao ra gini maka-preparar og wise nga pagpreparar tungod kay mahimo magyud nga ma-inform og maandam, no? Ngani ang pinadayag 3:18 kung imo nang basahon ng iglesia sa Laodicea nga miserable na sa tubangan sa Dios o naka-recover sila tungod kay naghinulsol. So ang keywords lagi mga kaigsunan, repentance yun is the key that the mind of God will change, no? So ang repentance yun mo ay makausab mga kaigsunan tanggal na unta kini, kandidato na unta kini sa pag-cut off nga iglesia pan naka-recover tungod kay nito man sila sa tambag sa Dios nga magpalit, no? Diha ra pud kang Kristo, no? Nga wa naman sila bisti, so may pamaagi nga makabisti pag-usab, no? Dili man na pwede ayom-ayomon, dili man na pwede nga tapak-tapakan. So ribap mga kaigsunan, nagparibap, naghinulsol og naghinlo aron nga makabato na pod siya og bag-o nga bisti. Tangod kay ang tanang mga butanga lagi mga daan sama sa bisti. Adunay gyud mga katapusan. Magbisyo ka adunay katapusan. Kining gitawag mga lagad ka na katapusan gyapon mga kaigsunan. O kining gitawag anang bagantos. O ang tanang mga dinis kalibutan adunay katapusan mga kaigsunan. Muna nga ato kining pamalandungan pag-ayo kining three kinds of garments. So dugang pa mga kaigsunan, pinadayag 3:20 aniya karon ako aniya sa pultahan og nagatuktok kung kinsa ang mga patalingog sa akong tingog og moabli sa pultahan ako mosulod kaniya og manihapon ako uban kaniya og siya uban kanako. So mao na ang tanyag sa atong Ginoo. Welcome pa ang Dios sa diin nga gusto ka mo recover. Welcome pa ang Ginoo. Aberto pa ang pultahan sa Dios og gusto sa Ginoo nga ablihan pod nimo ang pultahan niya sa imong kasing-kasing. Maghinulsol ta aron nga maka-recover kung nakita nimo nga bugat ng sala nga imong ginadala-dala og ang imong sinina imo nang gihubo tungod sa kadaghanang kahugawan. So matud pa sa tong Ginoo, wa kanay sinina, hubo ka na siyang tubangan, miserable ka na siyang tubangan. So ang mga pamaagi magpa mikbi ka, magparibap ka aron nga ma-restore ang imong sinina o sa pagbalik sa atong Ginoo di ka makaplagaan nga hubo. So dugang pa mga kaigsunan, ang 7 churches niya at Asia, Revelation 1:4, unang simbahan na matud pa Church of Ephesus, lack of first love. Sumuo na mga weakness sa pito ka mga iglesia na sa Asia. Ikaduha nga Church of Smyrna, the Crown Church, Revelation 2:8-11. So dinhi si Polycarp was a pastor of Smyrna. Siya ang pastor, si Polycarp. Sumala sa anong gitawag nga history, no? Si John the Beloved o John Divine who baptized Polycarp December 25, 1995. AD Neoder's Church History, page 285. So muna itong take up diha. Si Polycarp was died in AD 168 according to sa libro ni L.D. Forman mga igsunan. So tataw kayo klaro sa history si Polycarp. Mo ka na ang katapusan nga gibotismuhan, no? Si Polycarp namuhat diha sa iglesia sa ining gitawag nga Smyrna, no? Before nga namatay si John. So ato nakita nga Revelation, si John the Beloved mo ay nagsulat. So dugang pa sa Church of Pergamos, kini nga iglesia compromising church, Revelation 2:12-17. O ikaapat Church of Thyatira, corrupted, no? Corrupt kini nga simbahan usab. Sumo na ilang mga weakness. Ikalima Church of Sardis, the feeble church. Ining markiko-kiko, no? Mag-asang hangin to apod, no? Ining gitawag Church of Philadelphia. So gideclare sa ni Kristo nga faithful kini nga simbahan, Revelation 3:7-13. O kini ikapito nga simbahan mao ni akong nabalik-balik when it comes of garment tungod kay
wala na sila, no? Kanang miserable ni nga simbahan ug hapit ni siya na cancel pa na nagpabilin pa man nga nagbarog nga ikapito nga simbahan tungod kay gidawat pa sa Ginoo og wala niya giluwa kay matud pa sa atong Ginoo kung mabugnaw ka magbugnaw lang ka di kay dagaang, no, makaluod na. So mo na atong Ginoo naay ilong na ibaba, no, ay tanan, no, naay mata. So muna mga kaigsunan, dugang pa sa Isaias 1:16, ituslob ang inyong lawas sa tubig, pag mahinlo kamo, ibutang sa halayo ang inyong daotang mga buhat gikan sa tubangan sa akong mga mata, hunong na sa pagbuhat sa daotan. So mao na pamaagi mga kaigsunan, no? Oras nga ituslob ang atong kaugalingon, atong lawas sa tubig, so maghinulsol po ta, no? O mag-change of mind po ta. Nadayag 3:19, sa akong mga hinigugma, ako nagabadlong og nagapanton busa, kinahanglan magmadasigon ka og maghinulsol. So kining gitawag nga undergo ka sa disiplina sa atong Ginoo, pantunon ta, disiplinahon ta, kastigon ta, tungod kay gihigugma ta sa atong Ginoo. So sa oras nga maghinulsol ta, so ma-restore og magaan na ang buot sa ato ang Ginoo. Dali nang tubagon ato mga pagampo og humuta na ang Ginoo sa tuwa. Ana ra man ka simple mga igsunan nganong dakuon man nilag problema, no. Pinadayag 3:21, kadtong makadaog pagatugutan ko nga magalingkod uban kanako sa akong trono, maingon nga ako sab nakadaog og naglingkod ako uban sa akong amahan sa iyang trono. So mao ni ang bugti sa Iglesia sa Laodicea mga igsunan nga diin na nagmadaogon sila o kita usab kung magmadaogon usab kita, tugutan ta sa ato ang Ginoo nga mulingkod sa trono sa ato ang Ginoong Hesukristo. Mao na mga kaigsunan, daghang salamat o hinaot nga wala mo'y puwas pagsubaybay sa ato ang programa. Ato ang minti mga kaigsunan, The Gospel of the Kingdom. Dili na to kalimtan sa pag-subscribe o pag-like o pag-share aron nga sa ingon niya na ma-update ka kanunay sa ato ang mga pagtuon sa atong buhi nga Dios o matud pa sa Mateo 11, 29 o 28 nga learn of me. So kinahanglan mga kaigsunan nga magtuon kita unsa ang karakter sa ato ang Ginoo aron sa ingon niya na tama ang atong pagpreparar samtang naghulat ta sa ato ang Ginoo. So mga kaigsunan, bye-bye for now. God bless you.